huwag nang mag-alinlangan. Sa Diyos ito ay walang kapuluhan. Ito'y hindi nalugan. Ang alon sa karagatan itinapad kahit saan. Sa pagkaling kapilanan dalang musikan, siya'y walang pinagpatunguhan. Ganyan ang tao nag-aalala sa Station FM, adunay kadaugan. Station FM, adunay kadaugan. Station FM, adunay kadaugan. 95.3 95.3 FM. Siya'y walang paninindigan. Pag-uwi na ang puso't isipan na huwag nang mag-alinlangan. Sa Diyos ito ay walang kapuluhan, at ito'y hindi niya nalugan. Pag-ulit mo na ang puso't isipan, huwag nang mag-alinlangan. Sa Diyos ito ay walang kapuluhan, at ito'y hindi niya nalugan. At ito'y hindi niya nalugan. At ito'y hindi niya nang aking makita ang iyong diyan, ito ay meron dalang pagpapala. Kasasabay ko ng iyong dakilang himala. Ang pag-ibig mo ay aking napagtan, at ako'y lumakat sa iyong kalooban. Tuwing ka sa iyong magpakailanman. Magmula nang ako ay iyong binago, at pinanahanan mo ang aking puso. Kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nagkukulang, hindi mo rin ako pinabayaan. Pinuspos mo ng iyong kagalakan. Pag-araw na nagdaraan, saan tatakot ikaw sa kaliwa't kanan? Aking manilinis ng kamatayan. Kailan may hindi ako mangangamba, sapagkat ikaw ang lagi kong kasama. Tingin ka ngayon at magpakailanman.
ba? Sapagkat ikaw ang lagi kong kasama, ikaw ang aking Diyos na siyang nagbibigay ng pag-asa. Magmula nang ako ay iyong binago, dinadaanan mo ang aking puso, taas sa langit itinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa akin nagkukulang, at hindi mo rin ako binabayaan. Pinuso ko ng iyong kagalakan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Imo ang siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikudlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, Mayo, punta ka na itong tanan maestro. matanaw ang tanan. Luzon, Visayas, ang Isang galing o sa tanan na ito mga nag-view na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Mayo, punta ka na ito. O kilabi na sa ito ang buhi nga Diyos. Nga padayon siyang nagkatiman. Padayon siyang proteksyon o nagabantay. Labi na sa kinabuhi ni Sir Roel Alconera Bolsir na nagmasasap sa itong programa karon o sa tanang na nakaupi na sa FM Radio Dinis Kabukiran sa Payawan City o sa Bay City o sa Tanay City. Ito na yung mensahe sa Sir Roel Alconera Bolsir. Maayong buntag pastor sa free o sa tanang nagtanaw. Ilabi na sa pamilya sa mga Dunayri family. Adunay sa mensahe makaigsunan si Sir Ryan Dunayri. Good morning, Pastor. Merry Christmas. Wow, Merry Christmas. Sa Matagusa ay kiningadlaw maoy celebration sa pitong kalibutan sa pagkatao sa ang Ginoong Hesukristo. Pero di sa Biblia may wala yun na tao, wala yun pizza, wala bulan, basta na tao si Jesus sa tingtugnaw nga panahon. Wala ka, di sab na to mausap ang kalendar, ay ikaw o ako, kung usbunin mo ang kalendar, ang imong celebration, lahi na sa ang pizza. Mao nga ikaw o ako, kung mag-celebrate na ako, itaw ang Pasko, why not? Dili panalangin na sa Ginoo. Ang imo ang gibuhat, pagpasilungog man ni Jesus sa adlaw na siya gipakataw. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Emilio Candelario from KSS diya sa Saudi Arabia. Mag-aksyon na nag-usap sa itong programa. Ilabi na ni Pastor Argon Arias. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi karon. O pag-abot lang ka Pastor Argos Arias sa gangkal nining mga adlaw ang magkairili na ang mga gamit. Ako naman yung girili kahapon para ining biyahe na mo, paglakaw na mo karon kompleto na minsan. O ano na yung mensahe si Brother Pops Jilon Mingito Garces, Laho Tayta, Ikata. Good morning, Pastor Sapri Candelario. Maayong Pasko. Maayong Pasko ka na itong tanan na kaisunan. Muna kang ato karon nga taping katuyuan. O kang ato katibak unsay dako katuyuan nganong ipakatao si Jesus. Matubag ang pangutana pinaagi sa pagbasa sa Biblia karon kung unsay katuyuan. Amen ba? Kaya kung ikaw o ako wala na masayod sa katuyuan nganong ipakatao matun si Jesus. O nang daghan kayo makukog.
Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Dorben ayo Transi from Bulod, Pinoy Negros Oriental. Sa mga Transi family o mga Ayo family, maayong buntag sa kinatibukan sa Manuyot. O ilabi na sa kinabuhi ni Sir Marvin Bosong from Tubas, Manuyot sa. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Una nga kagabi o kanto karong adlaw dunay mga greetings nga to ma-receive. Merry Christmas, Pastor. Salamat sa Ginoo. Merry Christmas sa tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kay kining mga adlaw maumay pula ang kalendar. Kung ano pula man ang kalendar maigsuon, ideklarar man ang maigsuon sa kalendar nga niining adlaw mao'y pagkatao ni Jesus. Unang ikaw o ako kung mag-celebrate sa adlaw nga gitawag mo pagkatao ni Jesus, kung nagpasidungog tas Ginoo dawaton na siya. Amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norbert ayo Transi. Good morning, Pastor, kung sa tanan nga nagsunod nining maong nga programa. Kalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. God bless. Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas. Merry Christmas sa tanan. Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod. Doon naman po'y mga laing mga nasod ba kaigsunan nga wala sila nag-celebrate of Christmas. Unang ikaw o ako, gitagaan matagkagawasan kung mag-celebrate ta o dili, naalagin sa tao. Pero kung dili ka mag-celebrate, ayaw kong paghukom sa nag-celebrate o Pasko. O diba? Ang nag-celebrate sa dili ko angayan nga manghukom sa wala nag-celebrate. Ikaw o ako gitagaan nagkagawasan. Mo hinungdan atong tukion ang mensahe sa Ginoo. Unsay dakong katuyuan nganong ipakatao si Jesus. Para ba na ikaw o ako manghukom sa imong isikatao? No. Ang katuyuan ni Jesus nganong ipakatao siya aron ikaw o ako mapasaylo o pagluwas. Amen. Pag-ako sa tamang siya. Labing gamhanan o mahigumaon ka Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pagtitig. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon. Bisan pa man sa tibok na kong panimalay. Sa akong tulog ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife karon nga naa sa Saudi Arabia. O sa tanang makaigsunan din sa dapit sa Balok, dapit sa Pilipigan, na pinanguluhan ngayon ni Pastora April Miakapturan. O sa mga kaigsunan sa mga Ilhig family diha sa dapit sa Katolik, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, ni Sister Roslyn, isa pa man sa ilang paglakaw karon paingon ni ining mao nga dapit aron sa pag-fellowship usab sa mao nga dapit diha sa Kangkal o Dios sa tanan namong mga kaigsunan karon nga kauban paingon sa mao nga pagpasalamat nga kanimo diha sa mao nga dapit, Lord. Ako mga pag-ampo nga na kanimo, ikaw magabantay sa mata ko sa among pagbiyahe sa among paglakaw karon nga kadaugan kasiguruhan ako kayo nga maangkon ini mga adlaw. Labaw sa tanan sa mga mensahe karon nga among ikapaambit sa mao nga dapit ang tanang magkatawhan andam maminaw andam nga musagop kung mudawat sa imong mga pulong mga mensahe nga ikaw angayan tapos napasidugan pasalamatan tungod kay wala kami arang mahimo sa among kaugalingon kung ikaw ka na mo Amahan. Bisan pa man ini mga dawa i-celebrate sa tibok kalibutan ang imong pagkatao Jesus kaangayan ka hatagan o bili hatagan o respeto sa tibok kalibutan, Lord Jesus. Salamat o Dios ini mga tagnaha karon sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 nga kanunay silang nag-upload sa ilang mga FM radio aron sa pagsunod nining mao nga programa nga imong ipiyal sa matapusan mo kamakinabuhi. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao o sa laing mga nasod o sa tibok kalibutan, Amahan. Ikaw sa mag-bless kanila nga padayon kang mag-amping o magtipig sa ilang mga kinabuhi. Bisan pa man sa malabot namo nga mga bulaton dapit sa Pilipigan, Lord, karong sa 30 o sa 31 nini mga dapit magkakahiusa mo magatawhan alang sa paghimaya pagdayeg nga nakanimo. Labaw sa tanan niining mga dawa lalo nila kong bulaton sa dapit sa kasagaga, Lord, sa pamilya sa mga Villadantol family, sa pamilya sa mga Arias family aron sa pagpasalamat sa kadaugan kalampusan labaw sa tanan sa mao nga kinabuhi nga imong gipiyal kanila Amahan. Naalayan kang
pasalamatan nini. Salamat o Dios, nadaugan kasiguruhan, nalagyan ka ni mo amhan, tungod kay ikaw na sayo sa mga kinabuhi. Dumog himaya, nga nalagyan ka ni mo ang tanan pag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon, ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Anja Enovenio Arias from Saudi Arabia. Maayong gabi kaniyong tanan diya sa Saudi Arabia. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Martin Poson from Topas, Manhoyot. Ano na sa mensahe, Merry Christmas bro. Merry Christmas usab kanimo diha Sir Mar. Uban sa imuhang pamilya. Ilabi na sa imuhang mga ginikanan o mga igsoon. Merry Christmas sa tanan. Ang Ginoo magkapanalangin sa matag usa. Ilabi na nining mga adlaw. Ako lang i-play my song. Belated happy birthday sa kinabuhi ni Dong Inan Ardinia. Amo ang ibisita usab kahapon adlaw tungod kay dunay imbitasyon nga sa pastor at ta dito mga maniud to. Ningko akong ginan sa may okasyon sa birthday ni Dodong Simar. Kunya ingon sa magpakita ko sa FM radio niya kay busy man. Una nga karon akong i-play ang birthday song. Belated happy birthday sa kinabuhi ni Dodong Simar Ardinia. Nakahapong adlaw ikawalo ka tuig niya sa kalibutan ini atong gibuyan karon. Ilabi na karon sa nag-celebrate sa mga Arias family akong i-play usab atong idungan lang ang pagpahaom diya sa birthday song ni mga adlaw tungod kay akong gitawagan si Pastor Argos unsa man gyud okasyon karon, Thanksgiving or birthday party. Mao nga diha gud sa mensahe igsoon dapat imong ipahaom ang mga mensahe nga ipaabot sa mga katawan aron ilang masabtan or aron atong masabtan ang tinud-anay nga okasyon. Nagkalain-lain man nga okasyon, kasal, fiesta, di ba? Birthday. Mao nga sa fiesta sa kalibutan naasab na, pero ang fiesta sa Ginoo naasab na mga igsoon. Lahi ang determinasyon ana mga kaigsuonan. Mao nga ikaw ug ako dapat magtuon sa mensahe sa Ginoo. Amen ba? Ako sa i-play ang birthday song alang sa mga Arias family, labi na sa kinabuhi ni Sister nalimot ko mga kaigsuonan sa bangkod ni Pastor Argos nga nag-celebrate karon. Ako yun nga i-play maigsoon alang sa belated happy birthday sa anak ko sa ni Dong Inan Ardinia mga kaigsuonan nga kahapong adlaw. Ako sa i-play mga igsoon ang birthday song. Happy birthday sa tanan nga nag-birthday karon, ilabi na sa anak ni Brother Janjan. Kaya ako nahinumdum mga kaigsuonan basta 25 mag-birthday tong ilang anak. Si Sister Aye dai maigsoon. Salamat sa Ginoo. Nagwas-usab sa atong programa karon si Pastor Argos Arias from Bacong. Unang mitawag sa kahapon niya atol gyud nga mingbalik lang gyud ang wifi. Si Sister Aye Arias nga mag-celebrate nining mga adlaw karon sa maong adlaw nga natawhan igsoon. Muna happy birthday sa tanan. Ilabi na sa mga Robiti family sa anak ni Brother Janjan. Kaya dili ko malimot kani adto nga 25 maogyoy kasumaran sa adlaw nga natawhan. Yan ang maong pizza. Kaya ang adlaw mga kaigsuonan nagalain-lain diya ang adlaw kanang litad 25 pagkasunod tuig dili na maoy tangkon nga adlaw. For example karon ang 25 karon Miyerkules, sa sunod anak mo extend na siya og laing adlaw. Mao nga ang pizza gyud ato gyud nga mao kinay dili kalimtan. Mao mangani sa gitawag o dedikasyon dili ko na siya mahitabo nga mausab. Kay unsay nakalistro dito ngalan spelling mao dunay atagan dakong bili ya sa atong pagprocess sa mga papeles. Even kami sa spelling ang I ug ang E
lain mga igsoon dako na kay nag-invalido mga kaigsoon, dili na siya valid. Even ang imong pirma, mao nga ako lang yung giyawhag sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 dinis kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa Ba'i City. Kanang inyong pirma ayaw gyud nag-usab-usaba. Ayaw ginag-usba kung unsay porma anak mo mangani kung doon na mo i-process papirmahon mo katulog sa inyohang mga papeles kung pariha magyutanan. Kay maunay nahitabo sa ako ang pag-eskwela nga wala ko kakuha dayong TOR, kung sa manang TOR, transcript of record. Kay ang ako nga sufre walay age gikan sa akong pag-eskwela hangtod sa kolehiyo. Pagkuha na kong TOR kayo na may age ang akong PSE pagkakaroon. Mao nga dangot kong abogado, even gani akong kauban ang iyang spelling sayo hangtod karwa sa take of board examination. Mao nga kami mga alagad sa Ginoo sa panahon nga dunay dedication, dili mi mo isyu o dedication certificate kung dili na mo makita ang listro gikan sa syudad o gikan sa mga lungsod. Even kami amping ni anak mga kaisunan. Muna nga dili lamang sa mensahe nga nag-amping ta, kundi sa tanan nga mga papeles dapat mag-amping sa ta. Kaya naabatas kalibutan sa mao nga sa atong kinabuhi dinis kalibutan, even sa pagwali ampingan nato kay mahimo yatang mag-uuko. Sa pagkatao ni Jesus walay laing tumong patuyuan ang pagluwas dili pag-uko. Okay, salamat sa Ginoo. Once again, happy birthday ni Sister Ai Arias. Congratulations once again sa iyahang kalampusan sa pag-take sa board examination sa PRC last week. Mao nga dubli gyud ang pagpasalamat karon adlaw nga natawhan o kalampusan. Unang ikaw ug ako unsaon nato pagpasidungog ang Ginoo. Bisan ining mga adlaw ang Diyos nag-uban kung nagbantay, nagproteksyon, nag-amping, iya na kanunay gititigan diha sa iyang pagkamay. Sa tanan nga mga Amancio family nga kanunay sa nga nag-watch, naghapong adlaw mga kaigsoon kanunay naminaw sa FM radio sa pastor. Salamat sa Ginoo nga kada adlaw kini maminaw sa mensahe sa Ginoo. Ilabi na sa mga Turan family nung ito'y nag-apply na sa karon sa ilang mga FM radio. Ya sa kagwi sa mga ilang family sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa. I declare blessing, I declare prosperity sa tanan usab na nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasyon. Mao nga hinungdan ang inyong ubos nga lagad. Dili mi kapugong sa pagpugi, pagsakripisyo, dili sa among kaugalingon, kung dili sa tanan nga mga katawhan nga layhang magkat-on, makahibalo sa mensahe sa Ginoo aron ikaw ug ako mahimo adunay pamaagi gikan sa atong Ginoo. Dili na mo nitaguan ang kahibalo nga among nahuptan dinis kalibutan. Dili na mo taguan ang kahibalo nga among nahuptan nga gibiyag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaw ug ako kung aduna kay kahibalo sa pagwali sa mensahe sa Ginoo, iwali na sa imong isikatan. Ayaw nagtipigil. Kung unsay sikreto sa Ginoo pamaagi, iwali na ni sister, ni brother, nilang sir, ni ma'am. Mauni akong nakatunan nganong naingon ko ni ini karon. Wow! Nganong naingon ani ang akong kahimtang nga okay lang yun kaayo bisan sa kalisod, problema, kawalan o pagsulay, balatian, apan akong i-enjoy ang kinabuhi dinis kalibutan samtang buhi pa ako ay nakasabot ko sa mensahe sa atong Ginoo. Mo hinungdan ang atong tema karon, ang katuyuan. Ang atong karon nga tema, ang atong topic katuyuan, ang atong tema unsay dakong katuyuan nganong gipakataw si Jesus sa kalibutan. Nganong si Jesus maging ang iyang pangalan. Dili man ang mga hero kaniadto. Di ba?
Siyempre mga kaigsunan sa pagkatao ni Jesus na ana silang Abraham. Sa bagong henerasyon mga kaigsunan, sa bagong sinulat sa mga Mateo, na ana silang David, na ana silang King Solomon. Ang mga iladong tao kaniadto si Moses, nganong wala man gisuhin ang ngalan sa mga katawhan kaniadto, nganong si Jesus man yun. Maunay lintunganay sa itong pasahong karon gikan sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa unahan ngadto sa kapitulo 4. Ato ning basahon mga kaigsunan gikan sa iyang pagkatao ang history aron ikaw ug ako do na bay nabutang sa Biblia nga ikaw ug ako maghukom sa imong isig katao. Kaya na may mga pagtulungan nga maghukom, ano need na ng Christmas o niya mag-celebrate, ibalira ang pizza, ayaw mag-celebrate, di ba? Kaya mo ingon nga, dili na ko natong na itungon o Christmas, o niya nag-celebrate, ayaw pag-celebrate, di ba? Dili man kamo mo'y nagama sa kalendar, dili man kita mo'y nagama sa kalendar, maumang gani. Pag-abot sa social media, nag-irko. Kay ang ipad akong title sa simbahan, kami rin nakahipalo. Natanawa ako na. Sa toma, it meaning to say, kamo rin nagbasa. Yapiting garbuha. Sa pagkatao ni Jesus, wala nagpasigarbo ang Diyos na iyang ipagkatao, iyang buktong anak. Kundi dunay katuyuan ang Diyos na ikaw kung ako mapasikuli sa iyang tilang. Wala na hinsulat ang kasulatan igsuon aron mugahi ang mga kasik-kasik sa mga katawan. Malipay kaha ang mga tao nga sige anin niyo o buko. Dili. O niya batasat kinaya, wagin mausap. Diya sa balang kasulatan mga igsuon. Atong tunan o maayo mismo ang atong kinabuhi tunan sa nato ug haong magyunis balaang kasulatan. Mao nga sa atong pagpangalaga dinis kalibutan mga igsuon, dili na magyuni siniaw mintras buhi pa ta. Te kung watay maayong relasyon sa atong isig ka tao, ini kamatay nato, wagi mo tambog nato, wagi mo tabang og yayo kay sementeryo. Ingnon pa ta mga kaigsunan, mayroon pong namatay itong tawhana kay paging maldito ha. Hapog kaayo magsige panghukom ng iyong reliyon nga sakto. Tinuon maguna kay diha sa balang kasulatan sa pagkatao ni Jesus, wala naghukom ang Diyos kundi mismo ang Diyos nangitag pamaagi nga ikaw ug ako mapasaylo. Ato ning basahon nga igsuon. Gikan gayon sa pila ka henerasyon igsuon sikat kang David. Una nga, kung dili yung magbasa, masige rin paminaw sa palibot, utro po nga nagsulti, wak ko'y basa-basa. Diba? Masige rin pagbuko. O niya, mag-celebrate. Dili pa doon na maayon na mag-apil-apil ang mga activities anang eskwelahan. O sa idili, nga under man ta sa eskwelahan, mga kaison, dili na lamang magpa-eskwela ko. Diba? Kaya makahatag o kagubot sa isig katawo. Dili mag-celebrate o Pasko. O niya, mo dawat o regalo. Pagkasinaw. Ngayon man, regalo man ang pastor. Ayaw. Kay hipokrito tag pagkatawo ato bangan sa Ginoo. Hipokrito manganit ang paminahon sa atong isig katawo. Samot sa Ginoo. Ingon diri sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25 unang kapitulo hangtod sa kapitulo 2 bersikulo kapitulo 3 ngadto sa kapitulo 4 sa pagsugod sa pagwali ni Jesus ato ning humanong pagbasa tanan. Amen ba? Ni ining tagnaa igsuon maoy pagkatawo celebration sa tibok kalibutan. Unya usbon nato kung atong gituan, kung gituan sa tibok kalibutan nga aning adlaw na tao si Jesus. O niya, may mo na po, Mason,
aturan ipalapaw o gamay, pastor, ipalapulahir po gamay, dili na yun nato itungon sa pagsibok at kalibutanon kayo na. Kunya magsilibre, ayaw. Muna iklarong to ba? Ayaw. Diba? Kaya kang masakita. Ingon dire mga iso, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Dapat makahibaluta sa kaagi sa iyang pagkatao. Ikaw ug ako, kung sa may imong kaagi sa imong pagkatao, nagbahalon makagbahandi. Mao gani si Job mga iso, niingon siya, sa akong pagkahimugso sa akong inahan, wala ko'y balon bisa ko sa kadako. Hubog ko. Mao nga iyang gibarugan kung unsay mahitabo sa akong kinabuhi, mupauli ko gikan sa akong gigikanan nga wa ko'y dala bisag piso. Mao nga ikaw ug ako dapat makahibalo sa history, sa kasaysayan sa pagkatao ni Jesus. Dili kay diktat paghukom o kahibalo. Diba? Mao nga ingon ang mensahe sa awit, Kristohanong pagpakabana. Kumusta man Kristohano? Doon na ba kay pagpakabana sa katawhan sa katilipan? Doon na ba kay pagpakabana sa tibok kalibutan? O paghukom lamang ang nahimutan sa inyong munahon? Ining atong programa walay gidipinsahan, walay gidipigan, title sa simbahan, dili ko mudapig. Kung dili akong dapigan ang pagkamaayo ni Jesus. Kay ikaw o ako kitang tanan mga tubang sa man sa Panginoon. Ingon din may isuot, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Dapat kabaluta sa iyahang history. Kung unsay katuyuan nganong gipagkatao si Jesus. Yes, katapusan sa atong kapitulo atong basahon karon, babalaan gyud kung unsay katuyuan nganong si Jesus gyud ang iyang ngalan. Nganong dili man si Senyor Pedro nga gituyuan nga Senyor Vicente, di nganong dili man nga gi-celebrate o gituohan nga mao'y mangluluwas sa tibok kalibutan. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan na si Maria, yes, si Maria iyang inahan, pero wala nag-ingon ang balang kasulatan nga si Maria mao'y atong ampuan. Kung dili usa siya ka-implo aron mapahimugso mataw si Jesus sa iyang sabakan, bisag wala pa siya nahilakdi ni Jose. Nag-ingon ba ang makasulatan igsuon nga si Maria maoy atong sampiton? No, wala. Kung unsay naas kasulatan mao ginay patuman igsuon, dili kita mo'y magtuon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am MF Sensan Sambili. Merry Christmas to you, Pastor, and all people watching you. God bless you as always. Wow, grabe, pagkamaayo ang Ginoo. Merry Christmas to all of us. Ining adlaw mga kaisunan, ikaw ug ako dapat makahibalo sa pagkatao ni Hesukristo. Ingon dire may isuon, ang iyang inahan si Maria ni adtong panahon na gitakda nga magminyo kang Jose. Apan sa wala sila magtipon, nakamatikod na si Maria, nagsabak siya pinaagi sa kahong sa Espiritu Santo. Diha ang lintunganay og tubag unsay hinungdan og rason sa pagkamnagdos ni Maria. Gilalang si Jesus diha sa Espiritu, wala gilalang si Jesus aron siya mataw pinaagi sa tao. You know, dili siya ordinary. Mao nga dili ta manamas-tamas ang ngalan ni Jesus. Kaya kung manamas-tamas tama kay sunan hinumdumi, maunay ikabuol sa atong Ginoo. Kisa may nagpadala di as Ginoo, kisa may nagpadala di ay ni Jesus, ang Dios. Si Jose nga iyang pamanhunon, tanawa na si Jose. Si Jose nga iyang pamanhunon nga matarong. Unsa day ang kinabuhi ni Jose, matarong dili dautan. Mao nga ikaw ug ako matarong ka ato pangas Ginoo. Bahalag dili ka matarong sa ato pangas katawan, basta siguro ang matarong ka ato pangas Ginoo.
Kay ang Ginoo maoy pa mo panalangin nimo dili taw. Amen ba? Dinis kalimutan maekson ang mga matarong nga nagsunod sa tinun-anay nga plano o katuyuan sa Ginoo maoy mahimong dautan. Pero ang wala makasabot sa balang kasulatan maoy ilhong maayon sa kalibutan. Pan-okay lang ko na kayo ekson. Kaya ikaw o ako, dili sila mo padalangin mo kung dili ang Ginoo. Ayaw ka bala ka. Ang importante, ikaw o ako nakasabot kanunay sa mensahe sa atong Ginoo o nagkinabuhi nini sama ni Jose. Amen ba? Si Jose usa ka tawo matarong. Si Jose nga iyang pamanhunon gi-clarify pag-ayaw diha sa kasulatan nga si Jose nga iyang pamanhunon usa ka taong matarong ug dili buot maulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Pero sa kalibutan mga kaigsunan, gusto ang mga tao nga way kasing-kasing maulawan ang iyang isig ka tao aron sila maoy muhari. Di ba? O dili buot maulawan si Maria atubangan sa mga tao. Busan naglaraw, nagplano siya sa pakigulag kaniya sa hilom. Dinhi ang litunganay nga ang Dios gamahanan yun. Nagplano pa lamang si Jose sa pakigulag kang Maria nga iyang pangasaw-unon. Bisan wala pa sila magdulog. Pero sa kalibutan karon nag-unag dulog. Wala nagsunod diha sa balang kasulatan. Maunga ang mga batan-on karon kung sa'y nahitabo. Daghan kay nanandos bisan ganoy di pang edad. Ano man, ulang sa kiya sa pulong sa Ginoo. Pangandoy, grabe pangandoy. Mukapot o profesyon. Muingon ni papag ni mama, kung makahuman ko mawala yung problema. Ang problema kay wa makahuman, nakadugang sa problema. Tentasyon. Apan hinumdumi kung labang ka sa tentasyon sama ni Jesus. Ingon din niya sa Kapitulo 4 ato ning basahon sa pagsugod sa pagwali ni Jesus, grabing tentasyon. Apan humanin atong tanan kadaugan iyang na. Ingon din mga igsoon, busan nagplano siya sa pagigulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya niini, ning pakita kaniya ang usa ka anghel. Anawar na. Kinsa may makasaysay sa gahom sa Dios. Nga even si Jose nga usa ka taong matarong, naghuna-una pa lamang sa paghilom, sa pakigulang. Huna-huna pa lang ha. Gikinahanglan atong eksaminon kanunay ang Biblia. Huna-huna pa lamang ni Jose, wala kabalo si Maria. Nagplano pa lamang, pero diha mitungha dayon ang anghel sa Dios. Ikaw o ako sa huna-huna pa lamang nimo nasayon na ang Ginoo. Amen ba? Pero sa mga tawa kasabot sa pulong sa Ginoo ingnon nagyuta o labot-bot. Pero naanas kalison pagsampit mo ng Ginoo. Mao kining atong programa, walay ginipinsa bisan sikinsa tao sa kalibutan. Mahari mata, mapresidente mata, basta ikaw o ako dapat musunod sa pulong sa Ginoo. Di isang tamamugos, kung walay maminaw, kung walay musunod, basta ang among gibuhat, ang trabaho nga gipiyar sa Ginoo kanamo, among obligahon para mapadako ang Dios sa tibok kalibutan. Pagsakripisyo, paghagop, paghatag og panahon. Labi na ni makadlaon mga igsoon. Kayo tinawhanon lang yun nga huna-huna maghakok lang yun mga kaigsunan. Apan tugad pinaglory ikaw o ako adunay paningkamot nga makahibalo sa mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga FM radio nga kanunay kung nagasunod na ining atong programa sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Pais City. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Donaire Eme.
Usa nagplano siya sa pakigulat kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya niini. Naghuna-una pa lamang. Ikaw ug ako unsay inyong explanation sa inyong paghuna-una? Nagbuhat na mo? Wala. Ay mo ingon mo kabuhat na pastor, binutbot na. Mo na klarong binutbot. Hipokrito. Na naghuna-una pa lamang sa tupa ang imong una-una, ang imong trabaho kusog pa sa una-una. Di ba? Gahuna-una pa lamang nga makigbulag si Jose sa iyang uyab. Wow, kung sa kalibutan pa may uyab. Girlfriend, a friend. Tungha mag-anghel may isang tatawa na ko. Samtang naguna-una siya, nagpakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa danggo. Pinaagi sa danggo. Chapter sa kapitulo 1 sa Mateo, kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25. Gikan gayon sa kapitulo sa Mateo, kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25. Diri nata sa bersikulo 20 sa maong kapitulo sa Mateo 1. Ingon diri, samtang naghuna-una siya niini, nipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa danggo. Pinaagi sa danggo. Nakatulog si Jose. Wala siya ka kapugong sa pagkatulog. Siyempre, nabay nagdamgo, nagmata. Gipakatulog si Jose igsuon o gipakita sa Dios ang anghel. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Dunay Ring, Pastor unsa nga chapter sa Mateo. Unang salamat sa Ginoo nga nagsunod mo sa atong programa. Kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25. Dirita sa 20. Ingon diri makaisunan atong ibalik, samtang naguna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa danggo ug miingon, Jose. Unsay giingon sa usa ka anghel, niingon diri, Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Wow! Nagsabak si Maria pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Wala nagsabak si Maria sa unang panganay nga mao si Jesus pinaagi ni Jose, kay wala pa kahilabot si Jose kang Maria ni aning bahina. Bakit anday Jose sa anghel? Ingon dayon ang anghel, Jose kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Versikulo 21, manganak siya batang lalaki ug nganli siya Jesus. Ang awara, wala kabuot si Jose sa pagngalan sa usa ka anak nga mao nga gisabak ni Maria pinaagi sa Espiritu Santo. Isupak ba si Jose? Wala igsoon. Wala sir, ma'am, sister, brother. Mao nga ikaw ug ako kung sa pakirot ang as Ginoo, di gyud ta mosunod sa pulong sa Ginoo, magbuot ta. Hala pagama mo kaugalingon yung Biblia. Ayaw mo pagbasa aning Biblia nga atong gitunan. Kamong maghuhukom, kamong sigig paghukom. Hala pagama mo kaugalingong Biblia. Ayaw mo basa adi. Aron makatuot nga inyohan ang kaugalingon. Ingon ang 21, manganak siya batang lalaki o nganli siya Jesus. Nganong ginganlan magyo sa Jesus? Nganong dili man si Apostol Pedro? Nganong dili man si Moises? Nga si Moises maumay kaluwas sa mga taga-Israel gikan sa ito. Di ba? Dapat si Moises kinaa siya'y agi. Pero ningingon ang manulunda nganli siya Jesus Jose. Kay iyang luwason ang kalibutan. Wala gipakatao
si Jesus aron laglagon ang tao kundi ang Dios nangita og pamaagi mao hinungdan gipakatao si Jesus. Hello. Manganak siya batang lalaki o nganli siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. Tanawan ko na ipakatao di ay si Jesus aron ang tao sa kalibutan luwason gikan sa iyang kasalanan. Hello. Wala gipakatao si Jesus aron hukman ang tao kundi pagluwas gikan sa kasalanan. Ikaw o ako asa matagikan. Munang aste ka kaayo ang mga title sa simbahan karon na magsige diskurso anang ilang title. Ingon ang 22, ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Kining tanan. Wala nag-ingon ang Biblia, walay mahitabo niining tanan. Kundi kining tanan mahitabo aron matuman ang balaang kasulatan. Grabe. Ang problema, si kinsay mo tudlo, si kinsay mo giya, si kinsay mo paabot. Ikaw o ako, pwede kayo. Lamang panigamutin na ikaw o ako, haon ang imong kinabot, diha sa mensahe sa tong Ginoo. Kaya kung dili gani igsuon, title sa simbahan, ipasigar ko. Amen ba? Kanus-an na himugso ang title sa simbahan na inyong ipasilungan. Karon, wala pa ba tao si Jesus? Wala pa ba matao si Jesus? Natao na. Munang wakay katungod maigsoon na magpasigar ko sa sikta o denominasyon na itong ipasilungan karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Blessed morning sa tanan sa itong mga igsoon diya. Dong Ranger Manong Plane, Nathan, Brother Raymond, Pipito o sa imong kinabuhi Pastora Elsie Candelario. Una malingaw ko sa ato ang igsoon, Brother Nathan, iyahan mo ko ng ginabuhi mga igsoon. Ako, dili ko mo. Watay katungod ang paghukom sa atong isikataw. Isa kusang organisasyon. Kaya wala ta na himong mensahe doon dito sa FM radio, aron ta magsigig paghukom sa uban. Kundili ang atong trabaho, ang atong obligasyon, ang paghanay, ang pagbahig sa pulong sa Dios aron yano o klaro o tataw ay nga mahidangat sa mga panimalay sa ilang mga FM radio nga gibiyal sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Amen ba? O kining tanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo. Ang tanan nga kagustuhan sa Ginoo matuman yun. Dili kung matuman ang kagustuhan sa tao. Kay nasayon ang Diyos sa atong kinabuhi, sa atong ugma, sa atong kagahapon, sa umalabot o sa walay katapusan, isa ang atong mga panghitabo sa una. Nahibalo na siya Ikson. O kining tanan na mahitabo, nahitabo aron matuman ang giingon sa kasulatan. Pinaagi sa propeta ang usa ka putli nga batang-ong babae magsabak unya og mga anak og batang lalaki nganlag siya Emmanuel. Gipanagda ng daan sa mga propeta kay karon panahon na daghang kay magpatawag og propeta, mag-eskwela pagka-propeta. Naabas Biblia nga ang mahimo kang propeta mag-eskwela ka. Wow! Naabas Biblia, hala sige sister, brother, hala pag-eskwela, pagka-propeta, bayad og dako, kanay og season ko karon. Sa pastor bitaw lagi. Pabayron ka 25,000, ako na lamang ipalit og bukas. Hello, ako na lamang ipakaos akong pamilya, kay mo eskwela ko pagka-propeta. Hinong dumi, dili pareha ang schooling o ang bullying. No need na, kung ikaw tawgon sa Ginoo, nga mahimo kang propeta, no need nga mo eskwela ka pagka-propeta. Amen ba? Kung tinuod kang tinawag yun ka.
ug wala ni bisag kinsa nga makapugong sa imong pagkatinawa. Dili ang katilingban mo'y mapugong, kung dili ang Dios mo muhanay o mupahimutan sa imong kinabun aron ikaw o ako mahimong apektibong alagad sa tong Ginoo. Amen. Kung ingon diri og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo. Kinsay gaingon? Ginoo dili tawo. Matuman gyud basta ang Dios mo'y musulti. Dili si sister, dili si brother, dili ang pastor, dili ang sekta, kung dili ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Mahinungdan nga ikaw o ako, kung magpatabog lang kita, o gama-gama o kapitulo bersikulo, usbon ra ng kalendar. Dili na gud ta magpareha gud pastor kay kuan maguna, na-explanation nga di sa mao. Mulusot ba murag mga parasiyo? Adi kay murag parasiyo kinaiya. Ang usa ka putli nga batanong babae magsabak-on niya manganak og batang lalaki nganli siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ani auban kana. Wow, mangutana ko unsay kahimtang sa tawo nga adunay Dios nga kauban? Di ba maayo batasan, maayo kinaiya, maayo binuhatan? Kinsa man day ang Dios? Kung ikaw o ako nahibalo kung kinsa ang Dios, maayo ka kang tawo, dili ka hambugiro. Diba? Muna mga hambugiro, sige yung kaigo, mga hipokritong tao sa kalibutan. Busa sa pagmata ni Jose, gito man niya. Gito man ni Jose sa iyang pagmata, wala. Gito man. Munang ikaw o ako, kung dili ka katuman, magamat nagkaugalingon na itong kapitulo, bersikulo. Ay di man kakatuman, kay maigo magid ang tao. Matupas ako ang amigo minsan, ikaw gid pastor. Pero salamat sa Ginoo, aron mahibalota. Di ba? Mamatay ginipinsahan. Kung wala na kinabuhi sa pulong sa Ginoo, bisag Kristohanon pa, mga igog man. Pero wala ang paghukom. Kaya ang paghukom dili ang ato, dili ato iyas Ginoo. Kung dili sila mutuo, kung dili sila mutuman, pinaagi sa mga kasulatan, ayaw po sa ayaw po hindi. Kaya ikaw maghukom sa imong sikataw, kung sa imong gihukom, mausap na ihukom sa Dios. Diba? Nag-ingon ba ang Biblia aron ka magwali, aron pagpaghukom? Wala. Watay katungod. Ang katungod nato, sir, ma'am, sister, brother, ang pagpaambit sa mensahe Ginoo. Mao na itumano nato. Dita mo lapas. Dili na mula pas og linya. Kay mula pas taglinya sa imong silingan, bantay ka. Hello, mo magani na mag-away ng laing nasod kay hala mag-ilog anang linya sa ilang bagis. Magkira ang mga kaisod na. Ingon ang 24. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Mingtuman si Jose, mingtuman. Iyang ipangasawa si Maria. Bakit? Bansin ko, apan wala siya hilap, apan wala niya hilapti si Maria, hangtod siya nanganak o niya kinganlan ni Jose ang batang Jesus. Karon mga igsoon, sa kalibutan, bisag nardos pa, magpahilabot ra. Tao na nga emosyon. Pero si Jose, iyang gilabanan ang katungdanan ug iyang yung gisunod ang sugo sa usa ka anghel nga gikan sa Dios. Gipaabot ni Jose ang insaktong panahon nga usa niya gihilabtan si Maria nanganak na og batang lalaki nga mao si Jesus. Igsuon dapat magkakunta diha sa insaktong pagkaton sa pulong sa Ginoo. Kapitulo 2. Ato ning basahon antod sa kapitulo 3 ngadto sa kapitulo 4. Ingon diri, ming bisita gikan sa sidlakan, natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem. Asa natawo si Jesus? Sa Bethlehem. Wala sa Singapore, wala sa Europe, wala sa Malaysia, sa Saudi Arabia, kundi natawo si Jesus sa Bethlehem.
sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Mao nga sa panahon sa paghari ni Herodes, naglumot-lumot si Herodes nga patyon si Jesus. O niya namatay si Jesus? Wala. Walay nahimo si Herodes kundi si Herodes mao'y namatay giulo Ginoon. Ato ning basahon muna nga sa kinabuhi sa kalibutan sa mga katawhan nga matinud-anon sa Ginoo may mga panalipod sa tao. Bisang magdala pa kag daghang security guard, bisang magtangkel pa kag tangkiligira, pag panalipod nimo kung diha lang yung kakutob, diha lang yung kakutob. Amen ba? Kung itong yantas kamot sa Ginoo, wa tayo mahimo. Hinumdumi sa pakikaway ni Salmista David ug ni Goliath. Kung ang Dios wala nakikuban ni David, patay ko si David tukmok gid siya sa mga kamot ni Goliath. Even ang mga igsuon ni David nga mga sundalo, ikatawan si David. Ikaw David, ikon ra ka aron hadlok maganing ni bahag maganing ning amuang ikong aning tawhanan ni kapenting isugan ni dako pagikay tawo. Ingon si David, wa kung magsalig sa akong abalidad, wa kung magsalig sa akong kahibalo, kundi nagsalig ko sa atong Ginoo. Ikaw ug ako ayaw pagsalig sa imong profesyon, ayaw pagsalig sa imong trabaho, ayaw pagsalig sa imong negosyo, ayaw pagsalig sa imong rangko. Ining kalibutan kay tinhir ni pagsalig sa Ginoo kay siya mitag-iya sa imong kinabuhi. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Roel Alconera Bolser. Yes, amen. Kaya kung magsaligtas sa atong kabilidad, hinumdumi, hipokrito tang pagkatao katubangan sa Ginoo. Natao si Jesus sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon. Naay mga tao kaniadto sama nga adunay kaalam bahin sa mga bituon. Nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Grabe, nabalihog dayon sa kinatibukan. Even si Herodes, even ang mga dunay kaalam sa pagbasa sa ilhanan sa mga bituon sa kalangitan. Hain man ang mahimong hari sa mga Hudyo natawo og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug miani kami aron pagsimba kaniya. Grabe. Niingon ang mga manggialamon nga makahimo pagbasa sa ilhanan sa kalangitan. Ming-anhimi aron pagsimba ni Jesus. Ikaw ug ako, pag-adto sa simbahan o sa imong tuyo, pagsimba sa tawo, pagsimba ni pastor, pagsimba ni pastora, pagsimba sa title sa simbahan, magarbog yun ang tao. Apan kung ikaw o ako imong gipadako sa imong kinabuhi nga mosimba ka ni Jesus, pag-adto sa simbahan, wow, to God be the glory, naagyon ang presensya sa atong Ginoo. Wala ang presensya sa tao. Kaya kung pagsulod sa simbahan, ang presensya sa tao, may maghari mga igsoon, maghari-hari ko na sa simbahan. Hello, mangisog na. Sa pagkahibalong ni Haring Herodes, tanaw ragon. Herodes ang nahibalo, kay Hari Besya. Sa pagkahibalo ni Herodes, niini wala siya mahimutan. Ingon man ang tibuok Jerusalem. Iyang hinumduman na hari dia siya, pero wala siya mahimutan. Kano wa man siya mahimutan? Naglakot si Herodes. Gitigom niya ang kadakuan sa mga pari. Tigom niya Herodes. Kinsa gitigom niya? Mga kadakuan sa pari. Gitigom ni Herodes ang mga kadakuan sa mga pari o ang mga magtutudlo sa balaod o
gipangutana niya sila, unsa man mataw ang Mesiyas, asa man mataw ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Unsa day gihimo ni Herodes? Gitigom niya ang tanang pangulo sa mga pari. Hello. Aron ilang diskubrehon kung asa gyud na tao si Jesus nga manunubos, nga gisilibret ni ining mga adlaw. Salamat sa kinabuhi ni Sir Leo Cadano. Good morning, Pastor. God bless you always. Salamat sa kinabuhi sa ako ang igsuon from Cavite City nga si Bungis Ngis Vlog. Good morning mga lords. Wow, mga higala, mga igsuon. Saludo ko ani ako magulang kay malingaw ko aning iyahang mga pasiaw pa. Ako di ko kung sa itong isikato bisan kung sa i-enjoy ang imong kinabulabaw sa tanah ayaw lang good kaligti ang pagkamayas nito. Ano na si Minsay? Good morning mga lords, mga higala, mga igsuon sa Ginoo. Malipayong Pasko, uban ang tabang sa Dios na kanunay makiguban kanato, uban ang gugma sa Dios nagpabilin sa matag usa. Wow! Kung ikaw o ako magpabilin ang gugma sa Ginoo, inom dumi, malipayon ka sa imong kinabuhi ka. Ingon diri sa 5, sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang giingon sa Dios. Mismo ang Biblia nag-ingon, mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Belher, sa yuta sa Judea, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay gikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa usa ka kaliwatan ang katawhan ang Israel. Nakisayod si Herodes maigsuon, nahadlok na. Imagine nimo hari siya pero nahadlok siya sa pagkatao ni Jesus. Ingon diri ang sindi, busa gipatawag ni Herodes sa hilong ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan, iyang nasayran gikan kanila ang untog og takna sa pagsubang sa bituon. Onyang gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon, lagaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, og kung makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron moadto og mosimba usab kaniya. Pero hinumdumi, drama ratong Herodes. Kundili nagplano si Herodes sa pagpatay sa usa ka bata. Bright kay si Herodes pero wa sa katupong sa kabright sa itong Ginoo. Nahibalaan ng daan sa Dios ang iyang planong dili mao sa usa ka bata nga natawo sa Bethlehem nga mao si Jesus. Atong basahon pagpadayon. Human nila mipahawa ang hari, nang lakaw sila dito sila sa dalan, nakita nila pag-usap ang bituon nga nakita nila ang sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon, og naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayon sa nahimutangan sa bata. Grabe kayo ang mga sinyalis. Ikaw o ako gipakitaan si Jose sa usa ka anghel pinaagi sa danggo. Og natawo na ang bata nga mao si Jesus, minsuwal man ang batasan ni Herodes nga dili mao. Nagdrama si Herodes, ipatawag niya ang mga kadagkuan sa mga magpabanday sa balaw. Hala, sige, usisahan ninyo kung asa ang bata na himutang kay musimba sa ko, pero ang iyang tuyo pagklaro kung asa ang bata kay iyang patyon. Kinsay namatay? Si Herodes o si Jesus? Herodes. Base sa Biblia. Ingon ang 11. Onya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban ang iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata. Onya giablihan nila ang ilang mga gas. Sa pagkatao ni Jesus, sa Tagalog pa, himala.
Gamay pa si Jesus gisimba na sa mga manggialamong tao na makabasa sa sign sa kabituunan. Ug dako sila kalipay, nagigiyahan sila pinaagi sa bituon, ug diha sa tungod minghunong usab ang bituon, ug diha klaro ug tataw ang Biblia ilang gisimba si Jesus ni aning bahina sa kasulatan. Grabe, ug ilang ablihan ang kas. Ikaw ug ako kung panalanginan sa Ginoo, dili ka makapugong sa pag-abli sa panalangin, pagsir ngadto sa uban, kay ikaw ug ako gipanalanginan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni si Belenario Florentino from Davao City Government nga nag-watch o naglantaw sa atong programa. Tanaw ako. Ningon diri may unya, misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban ang iyang inahan nga si Maria. Iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata, unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniya kulawan, insinso o myrrha. Diha sa balay alampuanan hinumdumi mga kaisunan balay nga balaan. Sa pagsimba sa mga katawhan kaniadto diha sa pagkatawo ni Jesus na agus sila'y dala. Unsay ilang dala dili mga ordinary bulawan, mga malahalong nga bulawan. Tanawa ra ko, insinso ug myrrha, bulawan ug insinso ug myrrha. Kung ikaw ug ako nakahibalo sa pamaagis Ginoo, di gud ka kapugong paghalad para usab sa imaya sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mamayit Badagat nagwas usab sa atong programa. Versikulo 12, pinaagi sa damgo gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes usa na mauli sila agi sa laing dalan. Tanawa ra na sila ang gisugo, pero gipakitaan dahil sila sayin sa Dios. Ayaw mo pagbalik sa inyong agi, ayaw sultihin si Herodes na naa diri ang bata, bato mospikas agi. Tanawa ra. Gituman to sa mga manggialamon nga simba ni atong panahon na kay gisugo man sila ni Herodes, nga niingon si Herodes, hala pangatto mo dito, klaro ha kung asa ang bata kay mosimba sa ko. Pero ang iyang una-una iya di ay klarohon asa si Jesus na tao kay iyang atong ipapatay. Ang pagkagiyo ngadto sa Ehipto, ingon diri sa 13, mo padayon ta sa 13, sa diha nga nanglakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nang ingon, bangon, dad-a ang bata nga iyang ug ang iyang inahan, pangagiw kamo ngadto sa Ehipto o pabilin dito hangtod sa pagkaulian ko kamo, papaulion ko kamo, kay ang bata gipangita ni Herodes aron patyon. Di ba grabe kayo? Sa una walay cellphone, walay Facebook, walay wifi, aron makita mag-video call ta kay naay da utang nagtinguha ni mo sir Brad. Wala. Mas grabe ang gihimos Ginoo kaniadto karon. Mag-communicate raman ta mga kaigsunan, pinaagi gikan sa Luzon, Visayas ang Mindanao, pinaagi sa live. Makadungog ang atong mga kaigsunan nga mga FM radio, pinaagi sa radio. Pero kaniadto pinaagi sa damgo niingon ang Dios kang Jose. Jose, hala lakaw mo diri, sibak mo diri, kay dunay plano ang dautan sa Herodes pagpatay sa bata. Gituman to ni Jose, gituman oy, tanawa ako. Bangon, dad-a ang bata o ang iyang inahan o pangagiw kamo ngadto sa Ehipto o pabilin dito hangtod papaulion ko kamo, kay ang bata gipangita ni Herodes aron patyon. Natanawa ra. Versikulo 14, busa mibangon si Jose, kidala niya ang bata o ang inahan o ningkagiw sila ni atong gabion na padulong sa Ehipto. Automatic silang minglayas. Kay si Herodes man kaigsunan naglungot-lungot na patyon nila si Jesus.
Nagpabiling sila dito hangtod namatay si Herodes. Tanawa rata. Ang nagplanong mupatay sa usa ka bata, maoy namatay. Kinsay nagpapatay? Tawo? Dili, Ginoo. Niabot ang tagna ug panahon, usa sila nang balik si Jose uban ni Jesus. Patay na ang tao nga naglumot-lumot sa pagpatay sa usa ka bata nga mao si Jesus. Grabe. Walay wifi, walay cellphone kaniadto, pero ang Dios dunay pamaagi. Ikaw ug ako kung duna kay Ginoo, dili siya kahutag pamaagi para kanimo, para sa imong pamilya, para sa imong panginahanglan, para sa imong trabaho, para sa imong negosyo, para sa imong rangko. Ang Dios kahan ay niningdan. Amen. Kining atong programa nahimuksok dili lamang sa atong kaugalingon na interes, kung dili ang Dios nagpaangay o naghantay niining tanan aron ikaw ug ako mahibalo sa tinud anay nga kasaysayan ni Jesus. Hello. Busa ming bangon si Jose, kidala niya ang bata og ang inahan og ning kagaw sila ni atong gabi una padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila hangtod namatay si Herodes. Patay gyud si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa kasulatan, pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Ikaw o ako kung tinuod kang tinawag, walay ni bisan kinsang makapugong sa kahom sa Ginoo sa imong kinabut, ikaw o ako pwedeng gamiton sa Ginoo. Lamang pag kinabot, sumala sa iyang mga mensahe. Ayaw pagkama o kaugalingong kapitulo, ayaw pagkama o kaugalingong bersikulo, basa ang Biblia, kinabuhi ang Biblia, aron ikaw o ako mahimot ang Ginoo. Amen ba? Ingon ang bersikulo 16, sa pagkapatay, ingon diri, gipamatay ang mga bata sa pagkamatmo ni Herodes. Natingala siya sa mga bisita. Hilabihan gayon niyang kasukuan. Suko Herodes. Agi ang pagkasuko maigsoon. Maupoy nag tulod sa iyang kamatayan. Onya misugo siya nga patyon tanang bata nga lalaki. Nagpaingon gikan sa duha ka tuig paubos kay nakabalo man siya sa edad ni Jesus. Ingon din siya nga balaom ni adunay Republic Act mga kaigsunan ni sa kalibutan kaigsunan na Republic Act RA Republic Act o nga dunay Republic Act 1962 anti-violence violence woman mga kaigsunan mo ng mga bana pagbantay mo kanaa na sa RA na dili ka pwedeng makapanamastama sa imong asawa. Ibig gani ang pagyaga-yaga nimo sa imong sigataw, paghikap sa usa ka babae nga dili way pagtugot. Kagulkol gyud ka anak bilangguan. Amen ba? Dini atong programa dili lamang sa Biblia kun dili nagbasa ta Republic Act. Aron magiyahan sa ta sa balaod sa kalibutan. Amen ba? Aron dili ta mahimong hipokrito. Gimaganit ta katuman sa balaod sa kalibutan unsa pa ka ang pagtuman sa balaod sa Dios nga ang Dios dili nato makita, dili nato siya mahikaw, dili nato siya mapasan apan ma-feel ang iyang pagkamatidunanan sa imong kinabuhi. Ingon diri mga igsoon, unya misugo nga patyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ug sa ubos dito sa Bethlehem. Tanawar ko ng batasan ni Herodes, peteng pagka balasubas kayo, ipapatay niya ang mga bata tanan pagkaluya. Grabe, wa say batasan, wa say kasing-kasing. Ang iyang guna-una nga magpabilin sa hari. Ikaw o ako igsoon kung hipokrito ta atubangan sa Ginoo. Hinong dumi ang Ginoo may nusilat sa tao. Ubos ngadto sa Bethlehem ug mga dapit niya
kasikbit kini. Pero wa si kabalo may so nagsibat na silang Jose. Kaya na ay mas labaw pang gamhanan nga kasilagan ni Jose kamawang Diyos. Ingon ang Diyos, Jose, Jose, bangon dayon karon. Dada ang bata o ang inahan dito sa Ehipto o pabilin mo dito. Sa dili pa ko, hangtod nga mo ingon ko ninyo, balik mo sa inyong gigikan. O nang ikaw ug ako, kung dili ta magpagiya diha sa Biblia, di ko tagiyahan sa presensya sa Ginoo, kay kita may magbuot. Ubos dito sa Bethlehem o mga dapit nga kasikbit, kini pinasikat sa iyang pangagpas. Tanaw ra gud, pangagpas na maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon, sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayon ang gingon sa Dios, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa propeta kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati dito sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay o pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak, o wala makahumpay kaniya, kay patay naman sila. Gitagna ng daan sa mga propeta, kakatong mga pangitabua, mahitabo gin atong mga higayon. Ingon ang versikulo 19, sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose dito sa Ehipto, pinaagi sa damgo. Bangon, dala ang bata o ang iyang inahan o balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata matud sa anghel. Grabe. Karon igsuon, pinaagi sa cellphone, makagkomunikate ka, pinaagi sa mga radio, mga FM radio, social media, video call. Pakita tayo kung sa kahintang sitwasyon sa mga panghitabo sa tao sa kalibutan. Apil na sa pagpakita sa dili mao, aron ma-viral ba. Munang usa ka babae taon magkaigsunan aron ma-viral, wala nagpante, gipakita na iyang dala, di na viral. Wala na ilaing lingaw sa kinabuhi pagpakaulaw sa komunidad. Ang pingi ang imuhang kaugalingon, ayaw pagpakaulaw kay templo ni sa Ginoo, templo ni sa Holy Spirit. Ang pingi at imana o pagkinabuhing sumala sa Biblia. Ayaw himuan nga mahimutang sikat aron ta ma-viral, makakwarta ta sa kalibutan. Hinuno na ang imong kasikat, sikat ka ng daan, kay ikaw o ako gipalangga sa tong Ginoo. Lamang ang tawag katagbawan. Amen ba? Wala ba ta matagbaw karon, nagatagan taglaing gininhawa, ikaw o ako kauban sa imong pamilya. Igsuon ang pulong sa Dios naghagit sa matag usa. Nagpahinumdum ta nato aron ikaw o ako magkinabuhi sumala sa pulong sa tong Ginoo. Sa patay na si Herodes, tanaw ra gud. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel na sa mipakita ni Jose. Mipakita kang Jose dito sa Ehipto, pinaagi sa damgo. Bangon, dada ang bata o ang iyang inahan, o balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata matud sa ani. Gito man ni Jose, gito man. Busa mibangon si Jose o gidala niya ang bata o ang inahan o namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pakadungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Judea, uli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose pagpuyo dito. O niya ipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo. Busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea. Doon na napoy mensahe ang Dios neto kang Jose. Gipaadto sila sa Galilea ug nagpuyo sila sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Dito nagdako
ang usa ka bata nga natawo pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo nga mao si Jesus. Dito nagdako sa lungsod nga gitawag og Galilea. O nagpuyo siya sa usa ka lungsod nga ginganlan Nazaret. Maumanggani dunay mga pag-ampo ngayon, in the name of Jesus Christ of Nazareth, cast out demon spirit. By the blood of Jesus Christ of Nazareth, huwag kang ginang mga demonyo. Kay si Jesus nataw og nagdako sa siyudad sa Galilea o dito sa lungsod sa gitawag og Nazaret. Sa diha mga kaigsunan magminson ang usa ka alagad sa Dios ug Nazaret nun mga kaigsunan dako na ng kahon. In the name of Jesus Christ of Nazareth, tanang mga balatian, tanang mga demon spirit, cast out right now. Huwag kang ginang mga demonyo. Ano man? Gamhanan ang ngalan ni Jesus. Gamhanan ang iyang dugo by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, dili by the power of the title of the church. Katawan kas demonyo. Sama kang Apostol Pablo, kani adto magkaigsunan ang mga katawhan nga nagsuwit-suwit gipanghubuan sa diha nga nagingilin sila mga demon spirit, gipanghubuan sila. Niingon man sila sa ngalan ni Apostol Pablo, pahawa demon. Ingon po demon, bot-bot nimo kay lami si Pablo, apostol nas Ginoo. Ikaw kinsa man ka? Ikatawas demonyo oy. Unang dunay mga grupo karon, katawas mga demonyo. Hadlo magpalayo ra mga igsoon kung dunay saniban. Pero karbo kay pastoryahos katilingban. Murag si kinsa. Pero mga demonyo na gani magharis, kalibutan maigsoon dunay mga posis. Ayay. Perte maday talawana. Ikaw ug ako. Ano mahimo kang talawan? Kay walay Ginoo. Inis kalibutan makaigsunan wala tahatagi sa espiritu katalaw kung dili sa gahom o katakos gikan sa Dios. Kung ikaw o ako nagduna kay Ginoo, kinsa man ang Ginoo sa imong kinabuhi. Diha ang litungan ay sa to pangutana makaigsunan. Kung nakahibalo kang dunay Ginoo sa imong kinabuhi, kinsa man ang Ginoo sa imong kinabuhi. Gamhanan siya, milagroso siya, makahimo siya sa bisan unsa diyang gusto ngadto sa mga tao. Amen ba? O ingon diri sa 23, nagpuyo sa usa kalungsod sa nga ginganlan Nazaret, nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta diha sa pag gipa ilhom taga Nazaret. Diba? Nag-ingon ang Biblia nga si Jesus nagdako sa lungsod sa Galilea o nagpuyo sa lungsod sa gitawag nga ginganlan Nazaret. Even gani sa iyang pinuyanan, mahanlok ng mga demonyo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ, by the power of Jesus Christ, dili by the power of the church, by the power of the title sa simbahan, katawaan kas demonyo. By the power in my name. Ayang kagalingon, may gamana, may angay. Ingon ang verse, kapitulo 3. Ato ning basahon, may iso na atong oras. Alas 5:3, may 33 pa man. Ato ning tiwason, hatos kapitulo 4. Kunang dili ta malato mga igsoon. Gikinahanglan atong utong pagbasa hato sa kapitulo 4, diha nagsugod si Jesus sa ayahang pagserbisyo kadto sa Dios. Nagpuasa siya o 40 ka adlaw o 40 ka gabi, kita makahimo kaha. Wala sang nag-ingon ang Biblia kung makasala ang tao. Hala, sister, brother, pagpuasa lang mo kay pasayloon mo sa Ginoo. Ayaw ka igdili maunang pagtudlos mga tao. Di atong panahon na, di ato si Juan nga magbubunyag dito sa dapit nga awaaw.
nataw sab si Apostol Juan. Unsay sulti ni Apostol Juan? Grabe sab kay makawali si Apostol Juan. Mga igog yun ang tanan, tanawa na ang iyang wali. Ni atong panahon na Kapitulo 3 sa mga Mateo, mga kaigsunan, Kapitulo 3, versikulo 1 atos unahan. Ni atong panahon na miadto si Juan nga magbubunyag dito sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ug bayai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Ingon si Apostol Juan nga magbubunyag unsa iyang sulti? Natanaw ra ko. Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Unsa iyang gisulti? Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. Ang pagdiya sa sala di na gyud balikon nga magpakasala. Hello. Ang pulong nga mindiya gibili na nimong talan sala. Wala nag-ingon ang Biblia, balikir na sister, brother, kay mapasayloon ang Ginoo. Kundi nagwali si Apostol Juan nga nag-ingon, hinulsilo og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Ginoo. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaiah sa iyang pag-ingon, may magsinggit dito sa kamingawan. Gitang nagyapon sa propeta sa kinabuhi ni Apostol Juan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himo ang tulid ang inyong agyanan. Ang bistin Juan gihimo gikan sa balhimo sa kamelyo o nagbakos siya panit o ang iyang kalanponon dulon og dugos. Wow, unsa iyang kanon katong dulon sa una nga 2000 nga mag-ulang sa kalangitan, dinhi ang asta ang kawayan kanon sa dulon. Way patawad to maiso, pero munay kalanon ni Apostol Juan base sa balang kasulatan og dugos. O niya nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem sa tibuok lalawigan sa Judea o gikan sa kayutaan sa kasipit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila dito sa suba sa Jordan. Asan sila gibunyagan? Sa suba. Asan suba? Sa Jordan. Mao nga doon na po yung mga bunyag-bunyag, pisik-pisik, sprinkle. Dili sabna mao base sa balang kasulatan. Kay ginamagama na doon na igsuon, tinawhanon na ng desisyon. Kung dili ang Biblia, kung nagkinabuhi ka sa Biblia, basaha o kikinabuhi ang Biblia, dili kay magamatag istorya. Ingon ang city, sa pagkita ni Juan nga may daghang parisiyo o mga sadusyo, nanuol kaniya aron pagpabunyag, giingnan niya sila, mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghugong sa Dios. Iprangkahan ni Apostol Juan, mga bitin, kinsay gasulti ninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghugong. Gipakita ninyo nga gahinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong pagbuhat, nagdahom kamo, nga kaliwat kamo ni Abraham, maluwas kamo. Tangkahan ni Apostol Juan Maison, nagdahom ba kamo, nga kaliwat mo, ayaw mo pagsali, nga kaliwat kamo ni Abraham, doon na mo'y kaluwasan. Matod pa ni Apostol Juan, sultian ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot ang tanang kahoy nga dili mamunga ug maayong bunga pudlon ug isugnon sa kalayo. Giandam na sa Dios ang atsa aron pagputol sa kahoy aron isugnon dito sa kalayo. Matod pa ni Apostol Juan, ako ingon diri maison, ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og
nimbiya kamo sa inyong mga sala apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo siya mas gamahanan kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Ingon si Apostol Juan, iyang ipakita siya kaugalingon nga nagpaubos siya sa kagahom ni Jesus. Ikaw o ako dapat magpailalong kanunay sa gahom sa tong Ginoo. Ingon diri makaisulan, dili gani ako angay sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagiok siya og nagpalit aron lainon ang uhod gikan sa mga lugas. Gitigom niya ang mga lugas dito sa kamalig apan ang mga uhod iyang sunogon sa kalayo nga dili mapano. Magpasalamat tas Ginoo nga dili ta mahimo unyang uhod. Kaya kung mahimo ganit ang uhod, hinumdumi ang nag-abang sa itong kinabuhi din sa kalibutan, imperno o kalayo maway kinatuman. Versikulo 13. Onya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta magpabunyag si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan. Apa nganong ako naman hinuon ang imong bunyagan. Tanaw ra pud ang gibuhat ni Jesus. Ingon si Jesus, nagpaubos siya siyang kokolingon at tubangan siyang amahan na mao ang Dios. Ingon siya. Apan mitubag si Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha bato makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Even si Jesus nga gipadala sa iyang amahan nga mao ang Dios. Si Jesus nga dunay katakos o gahom o mismo si Apostol Juan dunay respeto ni Jesus niya to panahon. Even sa pagbitbit o paghubad sa iyang sandalya dili sa angayang takos. Ikaw o ako dapat magpaubos kanunay sa gahom sa tong Ginoo. Magpaabot ta sa insagong panahon. Dili na to sa presyon. Dili ta mo ingon, og di gani ko panalanginan, og di gani ko kapalit og helicopter, di gani makita na ko kanang mga tawhan ag mga dato diha, di go mo simba. Mao ba nay atong una-una? Watay respeto atos Ginoo. Even si Jesus ingon siya, sagdi lang mo siya. Kay pinaagi ni ining atong gibuhat makatumang ta sa sugo sa Dios na makuha naman. Busa ni uyon si Juan, human gayon pagbunyag kang Jesus. Mingkawas siya sa tubig, o niya naabli ang langit, o nakita niya ang Espiritu sa Dios, o nagpaubos nga daw sa nagpate, o may mintugdon kaniya, o unya may tingog gikan sa langit. Doon ay tingog gikan sa langit. Kinsang tingog? Tingog sa amahan na mao ang Dios. O niya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak, nagakalipay ka na ko pag-ayo. Ikaw ug ako, kung makahatag kita kalipay sa atong Ginoong Hesukristo, wow, ilod kaniyang pinangga. Wala sa gipili, wala sa gipihig, wala sa pinalabi. Kung ikaw ug ako muduol sa tilan sa atong Ginoo, may saksikin sa pagkang makasasala sa kalibutan, hinumdumi ang Diyos nagpasalig kanimo. Wala ipadala sa Diyos ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas ni atong mga matarong, kundi alang sa pagluwas ni atong makasasala, kay gikan sa pagkamakasasala paingon sa pagkamatarong. Ikaw o ako gikan ta sa pagkamakasasala sa diha nga kita misurinder og minto og minawat sa ngalan ni Jesus Christ. Hinumdumi mahimo kang adunay katungod nga pag-ingon, aduna kay katungod, ako mo'y anak sa Dios. Maginaot ko nga aduna tay nakapunan o aduna tay mapupo nga may pagtulunan sa kinabuhi. Ingon diri sa 16, human gayon
pagbunyag ni Jesus, mingkawa siya sa tubig, unya naabli ang langit, og nakita niya ang Espiritu Santo sa Dios nga mipaubos daw sa lampati, og may mingtugdon kaniya, og unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay ka nako. Dapat ikaw ug ako, kitang tanan, makahatag o kalipay sa tong Ginoo. Kapitulo 4. Sa diha nga nagsugod na si Jesus sa iyang trabaho, Kapitulo 4 dinhi na maghunong igsoon. Kay dinhi na ang trabaho ni Jesus. Ikaw ug ako adunay trabaho ato ba sa Ginoo. Dili trabaho aron pagsaway, dili trabaho aron paghukom, kundi dili trabaho nga ipatrabaho sa Ginoo ang pagpaabot sa maayong mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Kapitulo 4. Ingon diri, onya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awa-aw aron tintalon sa yawa. Kinsay nagtintal? Yawa. Mao nga dinis kalibutan daghang mga tentasyon gikan sa yawa. Kung madala ka, madala gyud ka. Kung wala kay Ginoo, apan kung doon na kay Ginoo, tanawa na dala ba si Jesucristo aning bahin sa kasulatan. Wa kinsay ni biya ang yawa. Versikulo 2. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Onya gigutom siya, og miduol kaniya ang yawa nga naggingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Grabe po guys. Si Satanas, ingon na Satanas. Tanawar ko di, og miduol kaniya ang yawa nga naggingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mingtubag si Jesus, ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili lamang sa pan, kun dili matagpulong usab nga isulti sa Dios. Wa pag yun natablaw si Satanas. Ingon day Satanas diri sa versikulo 5, onya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo, og miingon sa versikulo 6, og giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambag ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo sa pagsapnay. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato, bisan pagani ang imong tiil. Ikaw dayo Satanas. Pero unsay giingon diri ni Jesus, mitubag si Jesus sa Kapitulo 7. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tingtala ang Ginoo nga imong Dios. Ikaw si Jesucristo aning bahina mga kaigsoon. Versikulo 8. Onya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid, o ipakita kaniya ang tanang gingharian. Habugya ko ni Satanas ay iyang giangkon ang gingharian kadi pa sa tag-iya. Sige ra masay panglaylo mga iso muna sa kalibutan naghang may mga scammer, layluhon kag butang, madato ka sister, brother, sir, introduction lang god, ayaw pauwat exoon, registration na sir 300 paladala sa Palawan na scam yung ka iso. Ingon diri ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka o mosimba ka nako. Pagkampugan mo Satanas. Ingon siya, ipakitaan niya si Jesus nga wa sa kabalo nga iyang gihinabugan tag-iyas kalibutan. Kinsa man si Jesus, gikan sa iyang amahan nga mao ang Dios. Mao nga ikaw ug ako kung gikan ug tinuod ko kang anak sa Ginoo, si kinsa man ang kalibutan. Mga butang sa kalibutan, di ko na makatarok sa imong pagpangalagan sa Diyos. Mahinungdan, unaha ang tag-iya sa mga butang, nga mao ang Diyos, usak pa ang mga butang. Kay kung unahon gani ang imong magkanang mga butang, trabaho, negosyo, nga mo'y nakahatag ni mong kaluya, diha sa pagsimba, hinumdumi, hinay-hinayon nagkuha, gikan sa Ginoo. Amen. Ayaw ko, friends. Kinahanglan atong tunan ang balang kasulatan. Aron ikaw ug ako
magpapiling likon at ubangan sa langit ng tangamahan nga mao Diyos. Unsay nahitabo? Onya gidala si Hesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid. Unsay gipakita? Gilaylo siya sa matanang gingharian. Gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilang kaanindot. Unang maingon dayong tao pagkanindota sa mupalit po ta anak nagbahay. Kami kasinahan sa tao may suon. Bisag dili kaya alas sina-sina. Hangtod ang problema. Ang yawa miingon gihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod pero doon ay kaatbang. Ingon ang yawa kun muluhod ka kanako og mosimba ihatag nako ni. Buyag matoy pas kalibutan. Buyag taon oy. Ayaw pa uwat mga iso. Ingon ang Diyos, mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos o siya lamang ang alagari. Versikulo 11. Usa ang yawa ning diya. Kisay ning diya? Yawa, dili si Jesus. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness, wow, you have authority from me. Lamang, laruha, siguro na ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa Biblia. Dili sumala sa tawhanong kinaya dinis kalibutan. Manghinaot ko nga ano natin napupo nga may pagtulungan. Sa pagkatao ni Jesus, ang kasaysayan sa pagkatao ni Jesus. Kaya kung wala nita kahibalong hinumdumi, sige ra gyud ang giuwat sa kalibutan. O si kinsay atong simbahon, si kinsay atong aladalan, hinumdumi, masupo ang Diyos sa atong kinabuhi. Mag-ambot ang makaisunan tungkol kayo nang may bulaton karon. Labi na sa atong makaisunan, ang Ginoo magapanalangin maguban ka nato karon sa atong pagbiyahe, paingon sa kasagangkal, ang Ginoo maguban kanunay. Tungkol kaya doon na pa ko'y uban nga mga alamdamon labi na sa atong mga gamit ako nang isulod o sudlan ng harong higo na lamang tang mupasan o dala sa mga gamit para sa bulaton ka. Salamat sa Ginoo, mag-ambot ang mga isoon. Labing amana daw may tumaon ka na Diyos, milagroso, nagwasama ka ni Muhammad. Salamat po Diyos, imong pag-iguban ka ron, iningatak na ulapit sa kabuntagon, imong ihatag ka na mo. Lapas nga ginihawa, lapas nga puso, lapas nga galikon, imong ibiyal ka na Muhammad. Salamat po Diyos sa tanang mga follower o kisini sa Sign FM 95.3, o sa tanang karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na ako Diyos sa laing mga nasyon. Ini mga dawa karon ano namin kamong bulaton alam sa paghatod o mga mensahe ikan kanimo. Alam mo sa nako nga pagpasalamat sa kinabuhi ni Sister Ai Arias o sa nako pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa kinabuhi. O sa tanan mo magagsunod ka kauban karon nga magalakaw sa mao nga paingon sa mga David ang imong dilibuan ka mga anghel o mga proteksyon pagkabantay amoy makasabnay sa mataglakang sa mga ating nagdalang kasiguruhan ikan kanimo. Salamat po Diyos sa tanan mong kaigsunan din sa balong dapit sa Pilipigan, labaw sa tanan sa ilang pagpangandam karon sa dapit sa Pilipigan sa ilang pagridi o Diyos nining umalabot nga pit sa 30 sa dakong pagpasalamat anha kanimo ikaw sa mga proteksyon pagkabantay nga pinanguluhan usab ni Pastora Efrain Acabtoralion. Isa pa mas ginabuhin ni Brother Mario, Sister Roslyn sa ilang paglakaw karon paingon na ng mga dapit ikaw mag-bless kanila proteksyon pagkabantay o sa tanan among mga kaubanan karon I declare blessing sa matag usa na din ang kadaugan kasiguro na alagod kanimo ang salamat po Diyos sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao o sa laing mga nasod o sa tanan nga naminaw sa FM Radio
I declare blessing sa matag usa, I declare prosperity, kakadaugan kasiguruhan na ang landod kanimo Amahan. Salamat o Diyos, milagroso ka, naway sama kanimo, labaw sa tanan sa makatawhan karon. Ano na yung mga problema, doon na yung mga balatian, doon na yung kasabot o kabugot sa ilang mga una-una, ikaw magapadala ka doon na yung mga mensahe, kakadaugan kasiguruhan na ang landod kanimo Amahan. Isa pa man sa makatawhan ano na yung mga balatian karon kung sipon ilan at ang kaso, isa pa man ulcer, cancer, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. Pinagi sa ngalan ni Jesu Cristo ng Nazareth ang kadaugan kasiguruhan, kaayuhan sa kompleto nga kaayuhan gikan sa tanang batang sa balatian. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw, sa imong pagpatalingog, sa imong ubos ng lagad, na diinwa kami ang mahimo sa among pagalingon, kiniktanan, ikaw among himaya, ikaw ang among hipasidugan, ining mga tagnaan karon Lord, pakikuban ka, ining mga lawa karon. Salamat o Diyos sa imong pag-amping o pagtipig, sa imong pagkamaayo, yan sa nandong sa imong mga pako, pagkapasilong kami kanunay sa kasiguruhan kita kanito ang Dungog himaya, nalagid kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magayon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Sa inyong magwas karon sa kinabuhi ni Brother Jimson Limbaga of Dinsya nga nakaapas pa sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa Ginoo sa mga panahon na inyong kigaan. Ilabi na sa mga Amanso family, kanunay silang naminaw sa mga Kadosali family diya sa Kamandag o sa tanan nga mga kaigsunan nga naglanog-lanog karon diya sa Kamandag, pinaagi sa mga FM radio o sa mga kahimanan, pinaagi usab sa mga Kadosali family nga gibutangan yung trompa. Ilabi na diya sa atbang karon sa kasagagal sa pamilya ni Brother Arnolfo Villanantol. Salamat sa Ginoo sa mga panahon na inyong igahin o paghatag o invitation sa inyong ubos na lagad, magkita-kita ta ining mga dawa and personally sa mga listener o followers sa Site FM 95.3 ang inyong ubos na lagad inyong makita sa personal dili lamang sa tingog gikan ining baong istasyon. Pinagi sa pagkamaayos Ginoo atong ipabot ang pagkamaayos Ginoo sa matapos sa atong kinabuhi. So ang iyang pabor ato sa mga ipaabit ngadto sa atong panagkaigalan. Dalay kun ang Dios sa may katapusan, sasamak na sasamak higayon upang adawa maguban-uban ta, kay dini mga adawa ano na kami mga lakaw alag sa patibaya sa buhay na itong Ginoo. God bless everyone, mga kaisunan, maigutan ka natong tanan ang atong oras, alas 5:57 na sa kawon-tagon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa libong pyesa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Ryan Bakasaon, aniyan usab ang inyong ubos nga lagan, ubos nga ingala, manabilin sa pag-ingon, ang grasa sa Dios ug ang pagkikabit sa balang Espiritu Santo, gikan na usaha alas 5:58 sa kabuntagon, maayong pagpangapi, maayong pagpapahaw, o ang Ginoo magabantay mga proteksyon sa matapusan hanggang tinabot. God bless everyone. O salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o pag-update sa inyong mga higala, sa inyong mga kaparitihan. Ining mao nga programa nga gitiyak sa Ginoo kanatong tanan, dili ni akong programa kun dili programa ni Ginoo aron ikaw ug ako mahibalo sa insakto pamaagi sa atong Ginoo.